sa kabukiran, sardinas kinaham, sa kapatagan ang lata ipatimbang. Gisuwa, gisumsum, lamig yun kon initon, apanton hibugnawan, simhoton bahongbogan, labi naghibuntagan, murang otot sa tiguang, ang maigo mahanginan, mga piang. Si tatay nangatilaw sa sardinas nga may sabaw, gitawag si nanay, kayang iya mito'y hakaw. Si nanay nakalitan, nahibulong nahikugang, kayang tatay nga kuan, mingto'y udman. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Septembre, Oktubre, Nobyembre, Desyembre, adto nami.